Imahin sa Senyor Santo Niño nga hinatag sa kanhi Santo Papa gituan nga milagrong miluwas sa usa ka Pinoyanan gikan sa sunog sa Duljo-Fatima ning Dakbayan Sugbo kagahapon. Ani ang report? Gipakita ni Edwin sa bihon ang sulod sa iyang Pinoyanan. Ngit-ngit man kay walay kuryente apan maklaro ang imahin sa balaang bata. Kini ang imahin sa Santo Niño nga gikan pa sa Vatican hinatag kuno ni kanhi Pope Benedict XVI ngadto sa igsuon nga madre. Matud ni Edwin nga ang milagro nini mao ang nag-iway sa ilang balay sa sunog nga milamoy sa kabalayan sa ilang mga silingan. Gani atol sa sunog wa sila nang hakot og butang ug igo ra nilang gisiradan ang balay aron dili makawatan. Ang kayo hibong padungan ri nituyok lang sa galit ni gawas. So ningon akong isang madinoy safe na ta. So nabasalamat siya sa Santo Niño nga gikan sa Roma nga yang nada nga dako gyud kay milagro nga yang gihatag namo. Giklaro ni Edwin nga sukad sa iyahang mga ginikanan, dibuto na sila sa Santo Niño nga maoy naghatag kanila og grasya sa kinabuhi. Kung madri ang iyang isuon, gusto pod sa iyang anak nga magpari aron mo alagad sa Dios. I really believe ni Niño nga siya gid kay magvista mo ito mingo sa meron siya para tay suga sa masigaon ra gyud na kay magpakaon ta. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.